Orientation sa tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program kung TUPAD nga gipahigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gidagsa kini si Luan Mirondina sa report. Midagsa dinhi sa covered court sa Barangay Basak, dakbayan sa Lapu-Lapu, kining mga Oponganon nga buot magpakisusi kung unsaon nga makasulod sila og trabaho. Ang programa gipasigdahan sa Department of Labor and Employment aron paghatag og kahigayunan niadtong mga nawad-an og trabaho nga temporaryong makatrabaho sulod sa napo ngadto sa 30 ka adlaw. Kini naglakip sa pagpanglimpyo sa kabarangayan ug pagdiklag sa mga canals, pag-ayom-ayom sa mga merkado ug taytayan ug pagpananom isip kabahin sa reforestation project. Daghan ang interesado, ilabi na kay magdawat sila sa minimum wage nga 386 pesos sa 8 ka oras nga trabaho matag adlaw. Ang naasoy programa gipunduhan sa buhatan ni Kongresista Paz Radaza og 20 milyones pesos. Matod sa kongresista, nahukman nilang himuong tagnapo ka adlaw lang ang trabaho aron daghan ang makabenepisyo sa programa. They will not allowed to work if dili na sila covered sa insurance. So insured pa nato na sila. Once mag-okay na ang insurance nila, then they through coordination again with the Barangay Captain Office of the Congressman na pwede na sila magtrabaho. I-document sa yun na nato nga before unsay naong sa lugar nga after nakatrabaho sila unsa nay kuan sa lugar. So after 10 days, lain na sad nga batch. Okay, uno man naman ni ka-batches, sila amo rang ipuli-puli. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.